Mga igsuon, si Jesus migabit og duha ka punto nga mga imahin aron paghatag kanatong clue may tungod sa giharian sa langit. Parihas kini sa liso sa mustasa o ipagpatubo nga pan. Ang liso sa mustasa mao ang pinakagamay sa tanang liso o dali ra kayo mapalit kung apakon sa hangin. Pero mutubo ngadto sa pagkadako nga kahoy. Ang igpapatubo sa pan dako usab og kapaignan kung imo isagol sa binasta nga harina. Sumausab kini ang giharian sa langit. Diha sa pagpaubos, si Jesus nagdala sa pinakadako nga buhat, ang kaluwasan. Ang iyang giharian mitubo sa dili makita nga mga paagi bisan kanusa anaa ang iyang grasya. Ang ikinahanglan lamang mao ang usa ka gamay mapaubsadon nga buhat sa hugot nga pagtuo sa pagtugot sa Dios, sa pagtanong o pagpatubo sa iyang giharian sa sulod. Sa pagtugot sa itong kaugalingon nga makabig o tunluan sa Ginoo, mutubo kita sa panaghigalaay uban kaniya. Ang iyang kinabuhi mahimo nga atong kinabuhi. Siya magtugot o maghimo sa atong kinabuhi, maghatag og bunga para sa iyang giharian. Kita mahimog saga o mahimog leme sa binasa samtang kita maapil sa sakramento kinabuhi ni Hesukristo. Adaa og nagtago sa misteryo. Atong pagayoon nga ang kinabuhi ni Jesus mutubo dili kanato aron kita usab mahimo niyang mapaubsadon og takos nga mga tinud-an nga magdala sa daghang mga tao aron madiskubrihan ang bahandi sa pagtuo nga bag-o pa natong gibuksan. So unsa may hagit para kanato mga igsoon nga pinaagi sa grasya sa Ginoo ato ang ma-recognize nga diha sa atong pagkagamay ang Ginoo makahimo og mga dagkog mga butang kun ako magpabilin nga may usa diha kaniya diha sa pag-ampo ug sa grasya. Hinaot ta. May nagbalihog para sa katalingbanog